everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ni ano ko tungod sa banga na may tabon. Kuhaon ko na kini. Gamay rin kini mong banga. Puniton ko na kini. Oh. Dili! Dili! Lalo kini. Di ko na maila kung asa na ang banga. Dominas! Tay! Midagan lagi ng banga dong. Asan mang orihinal ana dong? Tay, wak ko may bahaw, tay. Kung asa na yun ang tinuod na banga na yun. Nidaghan man, nidaghan. Nidaghan di ay. Unya. Nidagan. Saan man din ni mong banga dong ha? Nidaghan di ay. May tabon ra ba nganong ato pa mangyud ang dadon? Nidaghan, abin akong nidagan. Kadaghan na naman sa mga banga. Ay, uniform ra ba kaayo? Ay, uniform kaayo. Ang usa. Na, mura nagdaw sa gatos. Ang usa. Husto. Si Husto. Mga Husto. Mga Husto dong. Banga dong. Ay, Gialsa man na antik nimo. mga taga ng banga adong. Gaano din na? Ay, hala. May tabon ra ba Haom ug huot kayo. Unsay huot say? Ang tabon sa banga. Unsay ako huot. Hala. Sayawan ako, abin ako imo lapdusan dong. Gilabay ang bangag na buak. Dong Ronnie! Brad Ronnie, taga-apir tak ang talamban. Kalusot ko na. Tabag pangitas banga dong. Tay, wasay, tay. Tabangi ko ninyo sa pagpamuak sa mga banga. Ha? Okay. Bukon ang mga banga Bukon dong. tanan dong. Nay, kayang banga nga atong ipangita. Dili mabuak. Hala, oy. Busa, kay mabuak man ang ubang mga banga. Ang usa nga dili mabuak, may original nga akong ipangita. Moapil ko pa mo aktong luminas. Okay na lang mo apel ka gyud say na unsa man ka. Daghan ko ni mga banga agod na tadyaw pa ima Inyang sabi nila ko, gigunitan ako ng mata ni Bertagos. Nay, Ha? ikaw lay gunit sa kristal nga naa ang mata ni Bertagos. Indutas mata. O ayaw gyud palipat, nay. Indutas Basig dunay mo ilog yan ang mga mata ni Bertagos. Indutas mata, oy. Say. Mutanaw ba ka ning matahan, no? Baka dahil si Totop na ang binanasay, be. Ay. O tabangin si Dong Luminos sa pagpamuak sa mga baka. Sige na dayon! Ay sige, budlat-budlat ang mong matawuzay! Wa gid mamatay si Haring sa lamis. Abir ko nalapa siya sa leon ni Haring Bakunawa. Ingon sa nakuha-kuhaan ako mga sakop pa. Gilupig sa anghel ni Zeus. Animal! Haring alas doon! May kimiamot ka na ko sa lip. Ni apaday ka? Usaman, gipahibaw mo na ba ang duha ka haring itom? Naibawi na sila sa taputin sa panggubatan. O na, gipadaan ni Haring Bertagos o Haring Bakunawa ang mga daghang agaris o uban pang mga manggugubat ng mga bangis ng mga mananap din sa Irkalia. Maayo hinuon, maayo. Sige, atakihan ninyo mga kaaway ang mga sakop ni Zeus! Bisag dili na mo sakop ang ubang mga manggugubat ng mga nanap. Dito man na si mong mando. Bili pa ginako ni mo. Ikaw lang yun Haring Alastor. Tungod kay usa ko sa ilang mga hari, animal nga Rakusalim! Hain naman ang akong anak kasi Prinsesa Estea. Wa na nila diha ibutang nga sa nagbarog nga bato. May nagsingabot ng mga kaway. Mutagaw ko. Anay ko mutagaw. Ang mga sakop ni Bertagos. Nagkupo usab siya o ito mga bisnida o tinabunan ang naong. Karon ka, madungol ka na gani din sa akong imutangan. Tagod-taguron ko ang imong bukob nga lawas. Nining akong espada. Doon na siya. Niyan na siya sa kong tungod. Kendi ang imo. Wa na siya magrehok. Gusto, gamiton ko ang iyang sapot. Nagisi-gisi kiniapan. Mapuslan ko pa kini pagsulob. Dili ko daling mailan ko na ako na kini masulob. Kuhaan ko kini maong sapot.
Nasulob ko na ang sapot sa kaaway. Oh, may nagsingabot ng mga kaaway. Taguan ko kinilawas sa akong kontra nga ako napatay. Guyuin ko kini. Salamat akong Haring Sus. Huwag ko nimo pasakti. Gidungog mo nga akong paghagyo kanimo. Ang nakasiguro ko nga ang akong amang hari ang kaubad karon sa mga anghel nga gipadaan ni Haring Sus. Hiputa! Oh, Helga Hosta, Emierno di Matataya, si Bertagos. Nagluhod sa atubangan ni Bakunawa. Helga Hosta, Unsay mo di pasabot? di Matataya, Igwa! O si Bakunawa, nagdangak pag-ayog niyang bapa. Nga naman ka! Ay. Hala! Kuta sa buhatay. Ay, naghanatag na buhak dong. Kapuya, ay, gipamaulan dayon ko dong. Oh, talawad dong. Tay, 5 na lang ang naibiling taywasay. Ay, 5 na lang. Ay. Mga manangpit ka tayong magkatabang dong, be. Rusindo, babo! Ay, mana ko kita ni mo dong. Musta na ka dong? Yulio, Noy, Jo, Divira, Lorita Bundok. Tay, Naginot dili ta maglangay. Naginot na niya ito ah. Iwasun ito pamuak kang uban. Sige. Ang dili mabuak, mo'y atong dadon. Oh, sige. Ay, duha na lang nabilin nga banga dong. Be, punito na ko ning usabi. Ha? Labay ko ni. Ha? Ala, kana na naong tulontol na. Mo na dong, mo na. Mao na ni dong kay wa mabuak. Nawa, untol-untol noon. Tay. Gilabay na ko niya, wagin mabuak. Mao na ni dong, 100% mao na ni dong. Kapuya. Nga sa ato pa tay. Mao ka nang atong gipangita taywasay. O gining usa, pikin ni pagkabanga. Patiran ko kusog be. Ha! Hala! Miluibi ka hala! Duluminos, kita ka dong! Wa mabuha ka laing banga! Nga sa ato pa, ang original sab ni! Duha day ko original nga banga dong! Ang atong dadon! Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.